May. Kabayers. May, kabayers. Mga kabayers. Kabayers. Mga kabayas, tanawan ninyo. Tanawan ninyo. Oh, talagsaon eh, matsudan siya sa pagduda sa una, sa iligan. Lolo. Wala na yung isa na dilim. Ala, ala. Ala, ala. Ala, ala. Ala. Ah, grabe naman yun, ah. Ah, grabe. Ay, ala, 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 ala. La, kita na rin niya ba? La, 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 la. Sab. Sab. Ay, dito din. Hello. Sayaw. Parisan ba kami mo? Agto na mo? Ay. Bye-bye. Thank you. Sila ka manayaw. Buang merkado. Buang sa merkado mo. Ngomong dito yung putilya. Dili ay. Nya. Nya lang. Ha? Sunod lang. Joket ninong ba? Murag. Isumpay na ko niya sa iya. Bye-bye. Okay. Ha? Isaro ka ba sing? Unsa mo sing? Ay na, diyan na. Malagi. Narot mong giinom, di kanil lang among ihatag. Ah. Ya. Sige mo sing, salamat. Salamat po sing. Oh.